Samantala, aabot sa 10 kabahayan ang natabunan sa nangyaring landslide sa Cebu City nitong weekend. Matapos ang insidente, inirekomenda na gagawing no-build zone ang area. Dinhi sa bukirang bahin sa Dakbayan sa Subo, nailhan ang barangay Pulang Bato isip usa sa mga hotspot areas sa lapad nga operasyon sa pagkubkob sa yuta o quarrying. Bisan pa man sa padayong pagpatuman sa Executive Order No. 13 kon Operation Likay Landslide nga nagpasuspenso sa tanang mga kalihukan nga may kalabutan sa quarrying ug earth moving activities, padayon gihapon ang kining mga illegal nga operasyon. Tungod kay kini, maurang gisadigang panginabuhian sa kadaghanan sa ilang mga residente. Ang kini kong Pulang Bato karon murag source na ni sa tanan, no? In terms of like kining sand and gravel, murag dinhi na gid magkuha ang tanan. So marketing na mo diri is more on kuan na gyud sand and gravel. In terms of barangay Pulang Bato, naagid gihapon ang earth moving, no? Naglihok gid gani lang gay karon kay wala pa man gilet, so meaning to say illegal pa gid mi. Wang kun jud mi sa pagkakaron kung doon na mo gani mga naglihok diha nga mga quarries, illegal mi karon, illegal gid mi. Taniwa sa pagpatuman sa EO, ang pagpadayon sa quarrying operation sa barangay Pulang Bato miani sab og nagkalain-laing reaksyon gikan sa mga trabahante. Ngalan nga trabahante rami ug sa ikuan trabaho gimi para sa pamilya. Kay lisod ko sa kay moingon mi nga uyon mi nya among trabaho na diha nakasalalay. Kay boys buhay mo pud nimo ang trabaho diri. Lisod mo kayo pud nga ipon ni mag kuanto sa among pamilya kay nga layo po ng pamilya ganun negros po po. Di sa akong samo sir bilang trabante di man gimingo nga maka-decide nga muna ipauno kay trabante ra mo kung sa inyo trabaho ni nasama na mo inadlaw yung may tabo mo gayna maginana wala sa trabaho hindi man magwat agad mo sa Manila Masamo mo presyo pa di pagbot sa kwan sa tagiya sa pare nga i-close wala ko nga himo kay driver po. Ang walay puas nga mga illegal nga kalihukan sa quarrying nagdala og hulga dili lamang sa seguridad sa mga trabahante sa ilang pagpanarbaho apan apil na sab sa mga yanong residente sa maong dapit. Lahira sa sa karon. Kahuyan ni kamanggahan man ni. Bungtod ba ni pulos ni kahuyan. Kahuyan niya pag nagwari na ni slide diha na may palay diha hapit na naipo kanang diha wala pwede. Amo silingan. O pabalhinon mi atos James ya may adto ra jumi dito sa kanunay ngadto ra gyud mi puyo nga dili man na puy-an ang ngayan puy-anan gyud kay sa tanan man na diha nya. Nagoy magduwa anang gym. Ug eskwelahan na ay estudyante. Di gyud ka kapuyo dito permanente. Di ari gyud mis among Pinoy-anan. Di am sa diri among pangita niya na mga tanang mga gamit, mga tubig, mga CR, may CR dito ro. Gikan sa mga kabalaka sa mga trabahante ngadto sa mga yangungo sa mga lumulupyo, unsa kahay mga lakang nga kasamtangang gibuhat sa mga opisyales sa barangay Pulang Bato. Pero so far wala may residente nga nisakas barangay hall nga nireklamo gid tungod ana. Sa ako lang sa sukat sa kong paglingkod ha wala pa ya gyud. Nya usasad wala pod mi kining quarry diri nga dol balay. Dugay na kay nistanan dong daghan kay bisig bisita din bisig laghangad wag gibuhat.
Tanaw lang sila. Magigibot, gitanaw ra sige ya. Ang taga-barangay, matag og ayuda. Mora sa to, inig ka ng Nagdara sa inay, kuan, landslide. Gibisita sab sa May TV Cebu ang buhatan sa Cebu City Environment and Natural Resources Kunsendro aron masayran kung duna bagay pagtugot gikan sa lokal nga kagamhanan ang maong quarrying activities sa Barangay Pulang Bato. Tungod na executive order, wa man gyud tay earth moving no diha kita sa Sisinro kita man gyud mo enforce sa balaod ani, so manang every now and then, although di pa gyud ni nato perfect ato execution, na gyud tay mga mo patrol ngadto mo inspect nga personnel na natay usahay mga madakpan pod, natay mga madakpan nga mga hauler no, labi natong uban na yung mga work permit. So natay bag una dakpan gani, I believe mo ra niaging adlaw dito sa May Pulong Bato. So mana atong gitrabaho karon nga implementing rules and regulations actually. Mao na siya. And then every now and then sa ato ang mga madakpan, ato po na silang i-educate o kung sa sakto nila nga procedure sa ilahang practice sa kanang industry. At pero kana ra sa madakpan pud nato. Kaya mo lagi na limited pa kaya atong tao diri sa Sisinro. Dugang ni Ihara, nakig-alayon sab sila sa buhatan ni Konsehal Joel Garganera, Chairman sa Environment and Natural Resources Committee, aron mapahugtan ang pagpatuman sa maong executive order. Na nasa tayo gi-propose, i-amend na to nga kani mga site development plan nga application, adun na gyud mga corresponding bond, dako nga bond nga maghigot kanila nga ilag yung ipadayon ang ilahang tumong nga proyekto niya ng lugara. Gawas sa diha, adun natay period, nagitay period yun kay ma-estimate man gyud na ang kadako nga imong i-flatten, adun nagitay period nga by then mahuman na ang maong quarry nila aron ma-flatten ang area aron mapahigayon. I'm not proud to say nga wa gini sila mas strictly enforced. So perhaps it's about time tingali nga we have to revisit this. We have to revisit this EO. Ang kakuwang ug ngipon sa pag-implementar sa Uplan Likay Landslide Executive Order nagpamatuod nga kinahanglan pagdugang nga mga lakang sa pagsulbad sa maong problema. Si Attorney Joy Argalion sa Philippine Earth Justice Center Incorporated kung PEJC nagkanayon nga ang pagtinabangay gikinahanglan nga dili lang magikan sa gobyerno kundi gikan sa tanang sektor sa katilingban. I think we laud the efforts of the Cebu City government to put a suspension on quarrying operations because of certain incidents of landslide. I wouldn't really say an absolute ban kay naman na sa atong balaod, dili man na wala may absolute prohibition na, but we have to make sure nga ang kaning efforts to monitor the compliance sa kaning mga quarrying operators, most especially kanang daghang mga nadunggan nga daghang illegal quarrying operations in Itapu. So dapat stricter ang implementation na so daghang developments nga giplano sa atong mga kabukiran. So dili lang dapat nga kanang ang tingog sa atong leaders, no, but there must also be science and experts and the voice of the people nga i-appeal in that decision making. Kay we don't want nga ang response will always be mitigation kanang unsay pwede na tong mabuhat after sa incident, but there has to be precaution, no, before pa lang mahitabo ang usa ka project. Dapat planado na siya daan so that we would avoid any untoward incidents. Ako lang hangyo no sa Cebu City nga dili lang gid taon ni pinikituhon dinhi. Tan-aw lang sad kung among sitwasyon dinhi. No kay si barangay sad wa masad magpabayad. Mao ra gina. Dako utag tabang ang nasyonal kung makaparticipate sila nato diri to
to govern sa kaning ato ang industry diha, development ang kanang uban ng quarry. Mayon ta nga magkuana na sila, magtambayayong na ang national ug ang Cebu City government with regards to kanang governance diha nga part. Kasamtangang wala paghihapon gilibkas ang EO nga giluwatan sa suspendidong mayor sa Dakbayan sa Subo, Mike Rama. Kini nagpasabot nga padayon ang pagsuspenso sa tanang kalihukan nga may kalambigitan sa quarrying. Matud pa sa nangu sa sentro nga si Raymar Ihara, padayon ang ilang pag-umol og implementing rules and regulations kon IRR para sa maong mga operasyon. Kining dugay na nga suliran padayong nakaapekto dili lamang sa kinaiyahan kundi apilsab sa katawhan. Kini si Ishi Hugo alang sa My TV Cebu.